lang diha sa imong sabakan. Duwata inahan ang among halat, mga bulat kami sa kasalanan. Tungod sa kanunay mo
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Atong gisaulog karon ang dakong piyesta sa Dios nung kaluoy. Ato ipadangat ngadto sa maong kaluoy ang atong tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga panginahanglan. Ilabi na ang mga katuyuan ni adtong hapit na kaupsi sa pailob ug pagsalig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Sa tumang kalipay ato ipadayag karon ang atong dakong pagsalig sa Dios nung kaluoy nga naghatag kanato og bag-ong sinugdanan ug bag-ong kinabuhi. Ikaw
Pagarian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Kahit sa iyang mga tao, sayuta, Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Hari kami kanimo, tungod sa magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, nining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo. Sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo, usara sa hunahuna ug kasing-kasing. Ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabdangan, kundili nagambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi
sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay, nagbaligya niini, ug ang halin, gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles, sa tagsa-tagsa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas, ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay
Kinotlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. Ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios. Kung nahigugma nato ang Dios, ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay iyang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituma nato ang iyang mga sugo, ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga sa Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Hesukristo, ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubag sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya. Ug dili sa tubig lamang, kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlog gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkagabii niadtong Domingguha, nagkatigom ang mga tinun-an sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human niya masulti kini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, "Gawas kon makita ko,
ug ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid. Dili ko mutuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha sa Hesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kilid. Hikapa kini. Hikapa usab ang samad. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo, bisag wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat niining basahuna. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo ug kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Dahil ko ikaw, O Kristo. Happy Easter once again. Mga kaigsuunan, gisaulog sa liturhiya sa pulong ang kalapad, ang kataas, ug ang kalawom sa Dios nung kaluoy, nga popularly known today as the Divine Mercy. Angay tang mangutana, giunsa man sa Dios pagpasinati ngadto sa mga tinun-an niining maong kaluoy. Ilabi na gayud sa panahon nga nabaniog na nga ang Ginoo nabanhaw. Giunsa man niya pagpasinati ngadto kanila kining iyang divine mercy. Atong hinumduman mga kaigsuunan nga during that first Holy Week, ang mga tinun-an dali kaayong nakalimot sa mga pagtulunan sa Ginoo ug dali kaayo silang mitalikod kaniya taliwala sa mga pagpasakit, pagpakaulaw ug risgo nga iyang giatubang. Hadlok sila nga maangin. Nakalimot sila, busa mitalikod sila. Ang Ginoo mamiingon sad nga, mao po'y buhaton ako ninyo? Wala. Ang Ginoo padayong naghuna-huna kanila bisan pa man sa iyang pagantos. Hinumdumo sa iyang high priestly prayer, katong nagampo siya sa wala pa siya sakita, nagampo siya nga ang iyang mga tinun-an ligunon. Tanawa siya mismo ga-agonize, pero naagihapon siyang una-una unsay dangatan sa iyang mga tinun-an. Dito sa cross gabitay nagtinga. Pagsulti niya pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sa inyong tan-aw, ang gipasaylo sa Ginoo kadto rang gapaantos niya ug apil ang mga tinun-an nga mibiya niya. Apil to sila sa naa sa hunahuna ug kasing-kasing sa Ginoo sa pag-ingon niya pasaylua sila. Wa gyud mo biya ang Ginoo sa mga tinun-an. Gani sa takna nga labing nanginahanglan ang mga tinun-an sa Ginoo kay hapit na gyud sila mag mental health problem. Hapit na gyud sila mahugno unsa gibuhat sa Ginoo, mitungha siya sa ilang taliwala. At the time they needed him the most, mitungha ang Ginoo. Unya unsa gibuhat sa Ginoo, nanudya, naningil, wala. Wala niya sila sudyai. Iya hinuon silang gitagaan sa gasa sa kalinaw o pagpasaylo. Haro malig-on sila, mahupay sila o makapadayon sa buhat sa pagpangluwas. Tanawa gud makaigsunan kung atong basahon ang kasulatan, especially Matthew 16:4, ang Ginoo sa dinhi pas kalibutan
kontra jud kayo niya ang panglantaw nga to see is to believe. Kontra kay niya ang mga tao nga magsalig lang sa makita usa mo tuo. Unsay description niya sa mga tao nga nga to see is to believe? Wicked and adulterous people. That's how the Lord hated to see is to believe mentality. Tanawa mo na iyahang basic disposition towards such mentality. Pero tanawa, tungod sa iyang dakong kaluoy, the Lord stooped down to the level of the disciples. Unsay gibuhat niya? Misugot na lang siya nga mag-to-see is to believe sila. After siya mitungha nga to kanila, unsay gibuhat sa Ginoo pagyud? As if it was not enough already nga nitungha siya. Unsay gibuhat niya? Gipakita niya ngadto kanila ang signs of His passion. Ang timaan nga siya mautong namatay ug ang nabanhaw. Nawa kontra kay niya, pero misugot na lang siya. For the sake sa iyang apostoles nga nangaluya, nangalibog, nabalaka, unsay dagan sa ilang kinabuhi ug unsay kaugmaon sa movement nga gisugdan sa Ginoo. Unya, in a most special way, ang naka-benefit nining maong kaluoy sa Ginoo si Tomas. Kay si Tomas, imbis iyang kasab-an, a week after, tungod kay nanganti nga, di ko mo to, gawas kung mahikap nako ang iyang samad. Matapion nako ang akong mga tudlo sa timaan sa iyang pag-antos. Nanganti. Imbis iyang kasab-an, sa gibuhat niya. The same thing, nagpakita og kaluoy pagsabot. Og iyang giingnan, sige, mo na ganahan ni mabuhaton Tomas, o dera. Sige. Pero wala maingon ang ebanghelyo nga si Tomas iya jung gihikap. Di ba? Wa maingon nga iya jung gitapion ang iyang tudlo sa samad sa Ginoo. Automatic pagkakita niya sa Ginoo, nahawa niya nawa ang iyahang pagduha-duha ug miingon dayon siya sa dili hitupngan nga profession of faith. Why makatupong diha sa kasulatan? Nining profession of faith niya mahitungod sa Ginoo. Dominus meus et Deus meus. My Lord and my God. Makigsunan hinumdum na kog sugilanon mahitungod sa usa ka reliyoso kaayo nga pamilya nga nagdali in taon og uli ngadto sa probinsya aron makaabot sa mga seremonya sa Semana Santa. Nya kay nagdali man, nya traffic ayo, hala, dangerous maneuver, swerving ug overspeeding. Pila ra istorya gi-apprehend sa traffic enforcer ang nagdrive. Ang nagdrive ang inahan. Puno kayo nya kagang-kagang pagid ilang sakyanan in town kay igo-igo ra man ang kahimtang. So gikulbaan in town makigsunan ka first time nga na-apprehended ang maong reliyoso kay nga pamilya. Midool ang traffic enforcer sa driver ang inahan. Iyang gitanaw-tanaw, puno kay ang sakyanan, kagang-kagang pagyod. Unya miingon dayon ang inahan, kay reliyoso lagi. Sir, Matthew 5:7. Be merciful and you shall be shown mercy. Wa lang mo tingog ang traffic enforcer, padayong katanaw, o miingon dayon, ma'am, sa kung tanaw sa inyong kahimtang ba, no offense meant ha, murag dili ni mo kaya ang violation ticket. Di gyud ni mo kaya. Kaya kung tanaw niyo, murag lisod jud ka financially. Ay lagkalain, ma'am ha? Mauna, ma'am, John 8:11. Go your way, but from henceforth, sin no more. Maunay gibuhat sa Ginoo sa iyang mga tinun-an, imbis sudyaan, gipakitaan og gugma og kaayo. Og unsay resulta makaigsuonan, nausab gyud sila. Ang mga cowardly disciples nahimong Christian martyrs. All of them died martyrs for Christ except John. Tanawa, mga talawan, pero tungod sa maong kaluoy, nagmaisog ug namatay tungod og alang sa pagtuo. Inikalawat nato few moments from now ato hangyoon ang Ginoo. Lord, tabangi intawon kami nga musalig sa hugot nga paagi ug mudangup kanunay sa imong kaluoy. Ilabi na sa panahon nga kami mabalaka, mahingawa ug mahadlok sa mga butang niining kinabuhia.
Ginoo, dili unta namo ibaliwala o abusahan ang imong kaluoy. Hinunua, tugutan namo kini nga maghimo ka namong mapasalamaton. Aron sukad karon, amo ikaw nga himayaon sa among hunahuna, sa among pulong, o sa among mga buhat. Amen. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko, ginamit ang kredo sa mga apostoles. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, ang Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan, kansang anak sa Hesukristo, pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, mibuntog sa kamatayon o pinaagi sa iyang pagkabanhaw, naghatag og bag-ong kinabuhi sa kalibutan. Muingon kita, Jesus, nagasalig kami kanimo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga ang tibok simbahan, mabago pinaagi sa grasya ni ining panahon sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga gobyerno sa kalibutan o labi na sa atong nasod, dili mahadlok nga magpuyo diya sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Alang kanila nga gitawag ngadto sa parianon o relihiyosong kinabuhi, nga magmatinud-anon silang musaksi sa pagkabanhaw ni Kristo diya sa ilang pagpuyo ug sa ilang mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Jesus, Alang kanatong tanan nga niya karon dinhi, nga magpabilin kitang matinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag, aron makadangat kita sa langit ng puloy-anan nga giandam ni Kristo. Alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga imutang isipon nga takos o mapuslanon alang kanato, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, Alang sa tanang mga matuohon nga may halina, nga makaanhi na sila sa mahimayaong, makaambit na sila sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Jesus, O Dios, pinaagi sa kamatayon sa imong anak, gihatagan mo kami paglaom sa kinabuhing tunhay. Pinaagi sa iyang pagkabanhaw, itugot, nga maangko namo kanang kinabuhi nga among gipangandoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ako karon nagpatawag
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawaton sa Ginoo sa bisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paghimaya sa yagan, alang sa atong kasalanan tibubong yang santos na simbahan. Dawataw Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan, aron ang mga nabago na pinagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan, makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Maunang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ilabi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang among kinabuhi nabanhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pagtuaw. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas ug dugo ni Hesu Kristo, ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahana, kahay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabuhutan. Ahang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindog kita og atong sangpiton ang Dios, Amahan. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagay ko ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian.
Nagpangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imong mananging harian ahanggaong ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit na ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dire ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakita. What
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko sa pagkabanhaw, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa tanan nga nanginahanglan sa Diyos nung kaluoy, atong pangadjion ang 3 o'clock prayer. Together, you died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. Mga kaigsunan, wala mo mahibong nga si Tomas gitawag og ang kaluha. Pero wala isgote kinsay iyang kaluha. Daghang theories nga nagpaluyo ni ini. Na theory nga nagkanayon nga si Tomas naagyoy kaluha pero wala lang hisgote sa kasulatan. Ikaduhang theory mao kini nga si Tomas anggid-anggid og naong sa Ginoo. Mao na nga gianggaan siya og kaluha.
Nasa laing theory nga nagkanayon, si Tomas kaluhag yun sa Ginoo. Pero it's not supported by sacred scriptures. Pero naa sa mga expert sa spirituality nga nagkanayon, posible nga sama nga naigianggaan si Kristo nga sons of thunder, hinumdo mo? Na yung mga tinunan gianggaan niya sons of thunder, dili tungod kay anak yun sila sa dugdog, kundili tungod kay naa sila'y batasan nga may pagka-irritable, may pagka-temperamental, nga mura pod og dugdog, nga mukalit lang. Posible sa kuno nga si Tomas gianggaan og kaluha. Nga naman, kay inigtutok nato ni Tomas, makapanamin ta. Kay naa siya'y taras nga pareha gyud nato sad sigurista, mangayog ebidensya, gusto mo tan-aw, gusto mo simhot, gusto mo hikap sa dili pa mutuo. Muna inigtanaw na to ni Tomas, makaingon ta, kaluhami. Og tungod ni ana, makalaom ta nga sama nga si Tomas, gipakitaan sa Ginoo sa iyang kaluoy, mausab kita. Pakitaan ta sa iyang kaluoy, aron makasabot kita sa hinahinay, sa kalawom, sa kalapad, og sa kataas sa atong tinuhuan. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo og pangayua ang panalangin Dios non atol nining piyesta sa Divine Mercy. Ang Ginoo mag-amping kaninyo, ang Ginoo manalangin kaninyo, hinaot iyang ipakita kaninyo, ang iyang naong ug ihatag kaninyo, ang kalinaw. Ang Ginoo mag-amping kaninyo, ang Ginoo manalangin kaninyo. Manguros ang tanan. Ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tanan. Amen. Amen. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Thank you. Take care. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing songs of praise. Shout with one voice and proclaim His word. Give thanks to the Lord all our days. Sing hallelujah, sing your song. Rejoice and be glad, and as dance rejoice, for Christ is our Lord, our Savior and King. Give thanks to the Lord, for He is our God. Give thanks to the Lord all our days. Give thanks. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.